Gining miaging mga adlaw hangtod karon ang atong ebanghelyo nagsigig hisgot bahin sa pagpakaaron ingnon kana bang tao nga murag nindot bati di ay gilingay mong tupad ing natinuod jud kang nindot lingi aba ing nindot jud kang tinuod kana bitang atong paningkamutan ang pagnindot sa gawas nga makita sa matas mga tao unya ang ilawom day nato purti day daghanang yawa kuyaw kay nay inaning akong gisulob unsa may tan-aw niyo nako og magsulob ko gingon ani buutan pare ya kibaw mo sa ilawom ani magsulob kag brunda balaan kay kagnaong dinisod simbahan napakay medalya ana cross ana unsa may naong nimo perting buutan na pero susiha yan kinabuhi di ba mao na peligro kayo matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa ang among pagpaningkamot nagihaguan ginamog maayo nga mao ang maayong balita dili para daygon mis mga tao wa mi paningkamot nga daygon gani gisupak mi sa daghang mga tao pero ni padayon mi matud pang San Pablo kinsa may gadasig nila gusto nila nga mahimuot ang Ginoo nila kanabitang ang mo inspire nato to continue doing good ang atong paningkamot gidasig unta sa pangandoy nga makalipay tas Ginoo dili sa tao ana nya unsa may kinaiyas Ginoo matud pa sa atong salmo sa titubag nato sa salmo kusga gisusi mo ako o nakaila ka kanako Ginoo ang mo audit di ay nato ang Ginoo gyud matud pas pipila ka mga vloggers karon og sa mga findings apil ng atong presidente nagsige naglakaw-lakaw nagsusi sa mga panghitabo nakita niya nga naa di ay nga-approve og na-release nga billions of money sa DPWH para sa atong flood control project nga non-existing gitawag og ghost project ang nakaapan naa may program of works naa may quality control report naa may tanan nga kanang gitawag og system of check and balances before i-release ang kwarta naaman tanan in place man nya inig check up nimo dito sa actual wa man di ay ghost man di ay nya nahibaw-an na lang naaroy mga duha na ka contractors porting mga datua nya giangkon pagid sa usa nagsugod ang among kaharuhay sa dihang ni engage me sa DPWH pasaylo ako ha DPWH ako ning mensyonon kay na aman sa storya. Murabag kasagaran nila ba ang ilang testimonya sa dihang na connected sila, naka-project sila sa DPWH ni sugod na pagbuswak ang ilang kinabuhi. Nga purti na gyud nilang datua nga bisag unsay ilang nganlan motungha. Let there be sports car. Tagutlo ka buok. Let there be SUV kana mga mahalon jud kay sakyanan na. Let there be big mansions na adayon. Ingon anak kuno ka powerful basta related ka sa DPWH. Tinuod ba na? Kusga. Wa ko magsulti ana, ligo ra ko nangutana. Hala na mo kamo maoy. Kana ahinsya nas gobyerno
nga maoy magpatuman sa seguridad sa atong palibot pinaagis mga infrastructures. Naapay adto man sa atong presidente sa Baguio, binggit ba to dapit? Kuyog pa dito ang mayor, ilang gitan-aw nga naa dito yung mga infrastructures pag-prevent aning landslide. Nangahunlos pod. Nangahunlos. Naapay usa ka mayor sad, anak ba to o congressman ba to? Nga ning check sad, batanon na congressman. Ang kana kunong sana giugsok nga kanang ana ba sa flood control ba kanang murag steel nga baga kayo nga ibungbong ato padong sa ilawom, ilubong dai kuno na og pila to 15 meters ba to ngadto padong sa ubos, ilubong gyud nimo og lawom ba 20 meters ba to. Karong naguba gi-check up nila 4 meters raman daing gilagmon pero ang budget good for 15 ba to 20 meters ba to di pati dakua og kuwang. So hain man to padung. Pero tan-aw nimo nahimo ang sa mata sa mga tao nahimo gyud. Nindot kayo pero tulora ka damag sa baha, losno na pag-check up di ay wa di ay kuha ang quality. Pero sa quality control, check. Sa mata sa tao, sa mga mu-audit, check. Sige kuno be, ipa-audit kuno sa Ginoo. Lord, Holy Spirit, susiha kuno ang akong kasing-kasing. Yeah. Tanaw ng imong naong, okay, sa check. Ang buhok, check. Ang kilay, check. Ang naong, check. Ang body, flawless. Flawless. Ang gihigdaan, check. Nindot. Ang balay, check. Ang sakyanan, check. Lord, audita ko no. Yeah. Audita ko no ang kasing-kasing na ay korupsyon. Audita ko no ang akong hunahuna na ay daghang mga pagdumot, mga pamakak, panglingla, pagpakaron ingnon. Nga hasta gani kaning akong buhok, pakaron ingnon, kay murag blan, unya ubano na di ay. Ining akong kilay tanaos layo, baga, pero badlis ra di ay. Ang akong naong puti, pero chemical ra di ay. Ang akong pilok, bahog, pero sinumpayan di ay. Di ba? Kanindot sa among loving relationship, pero puyo-puyo ra di ay. Wa di ay kasal. Di ba? Kanindot sa akong balay, house and lot, dagko kay akong sakyanan, pero kabit ra di ay. Di ba? Ano mo diyan di man mo mutingog. Kanindot sa akong sakyanan o sa akong gisulob pero di gyud mo palit og slot. Ay, pakaraon ingnon ra di ay. Matod pa ni Kristo, dato mo sa mata sa tao, apan pobre di ay mo sa mata sa Dios. Mas dato pa ninyo katong kabus nga byuda, nga duha ra gyud ka sintabos ang ikahog, kay kamo mga daw kaistanan. Mao na, tanawan ninyo dinhi sa atong palibot, dinhi sa atong pagdumala sa atong parokya. Palihog i-check ninyo, nalipay kang Ginoo aning atong gibuhat? I-check ba? Nalipay nga nagbutang tag TV dinhi? TV monitors? Nalipay nga giayo natong atop nga busloton diha? Nalipay nga atong gilimpyuhan ang atong parking area diri sa likod? O ang atong palibot atong gipangtriman na limpyo na makita na nato ang tibuok wanang sa ato dinhing palibot? Nalipay kang Ginoo na? Nalipay kang Ginoo nga wa pagyud mahurot og kahalin ang slots? Ha? Kana mo na si atong kay wa man malipay, atong lipayon ang Ginoo. Sige, tagaan ta mong report para kay bawag yun mo nga pila nay atong slot nga ato pang lipayonon ang Ginoo. Sa atong grace, ang atong halin
niabot nag 45,294 ka slots, naapay 654,706 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Kanya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,149 ka challenges ng atong nadawat. Nya sa atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, ang atong halin 6,865 na ka slots, nya naapay 93,135 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge, tag 16,200, 7 ka challenges na ang atong nadawat. Nga atong pakpakan ang namalit na tog slots. Pero sa atong kadaghanon dinhi og sa tanan nga nag-view nako sa social media, labi na dinhi sa YouTube, diha sa kanang naaman say nag-reel nako, nag-TikTok og sa Facebook, murag daghan-daghan man gyud, mo average man gyud mga 1 million tibuok kalibutan. Kanindot unta kon inyo sang lipayon ang Ginoo, no? Palit lang mo usa ka slot. Hurot dayon ni kay og totalo ni nato tanang slots naara manis mga 800,000 ka slots tag 100 pesos. Nya 1 million god ang mobyo. O di og mopalit tag sa ka slot. Ugma lipay na kay ang Ginoo. Na nangatog naman hinoon mo imbes maghisgot tag slot, no? Tug na hinoon mo ginay kaapan kay hisgot na tag lipayon ang Ginoo dahil mamughagok diha. Unya hisgot gyud tag mga chismis, mga flood control, asiga kay mata. No? Stilan gyud ninyo. Sige. Unsaon man pagpalit og slot. Atong ipakita na sa atong screen. Ano gyud mo maanad? Ipadala lang sa atong bank accounts, kaning atong bank accounts dinhi, o kaha ipadala sa atong GCash accounts ni kani mga ngan atong gibutang dinhi including my name, mo na ipadadanan og GCash. Pero ang ako lang sa GCash dili pa available. Next month pa ni kay close pa karon, puno na. Or ipadala sa kwarta padala, mga Palawan, Imluelier, Cebuana, gamita lang ning mga ngana, labi na gid ako ngan. Ayaw lang ang Western Union sa ako ngan, kaya di na ko makaklaim ana. Or idritsog hato dinis atong opisina, aron na idritso ninyo hatag. Pres gahapon, dihay namisita, ingan din sila, Pader, para ni sa slot. Nako, akong tanaw nako, mura maggamay-gamay ra. Sige lang, okay ra kayo. Mura tingitog na ikog, nga mura ang akong naong, wakay malipay, diha na sa inihatag, gi times 5, siya Pader. Para gyapon na sa slot, mura nagniabli ang akong naong. Ay, salamat taon, kagipunan yan. Itutok sa tong usa sa ilang kuyog, kuot sa dako-dako na gyud. Ana, Pader, ikalay mag-igo ana. Paghuman atog hatag, yan na segunda. Naku, uy, salamat kayo. Lakaw din ko nga rin opisina, akong girimit. Mag-anam o ka. Mag-anam tagkalipay, oy. Karon daghan tag absononon dinhi. Magkita meron sa atong architect, na consultant architects of engineers, para i-plot namo ang atong priority nga mga projects. Ug unsa may priority nato karon, aside aning atong budiga o kaning hapit na mahuman og latag na atop diha pag-review ng atop, kining ang sunod atong adoration chapel. Gaplano ko kanang ilawom anang atong kampanaryo kay ligo naman kay na haron di na moto kay atong adoration diri speakers nito man murasag nalusno ang kisame akana diha kay ligo naman gina ang kana na ang kuan himuon tanang adoration chapel design na nya maghimo ta og social hall nga maka-accommodate og mga 100 to 150 persons kani tingaling dapita dire niya maghimo tag mga bag-ong CRs ang akong giplanuhan kanang di na ta mogawas sa simbahan. So kana diha dapita nya mag-atbang sa dire speakers ano bang moratag na aba sa kana bita mga dagko nga mga
sana mga malls nga og naay dagko nga mga halls diha unya ari ra kaskilid mo lakaw pero dili makita dinhi ana ba no nya haron mo ra sa tag SS o jutay nga di na ta magsidagan magpandong unya mga pandol nya madagma dayon nya pasanginlan dayon ta ana may na diha kay molipot ra mo suod mo ngadto ana ko ana na diha ma-refresh na ka. So, uban pa din hing mga projects atong tanaw-tanawon. Haron, maka-move on na ta. Nya, naapagite panginahanglan karon although ang grasya gasigig yung tubod, pero kuwangan pa. Atong TV, duha pa ni kabuk gatubang ninyo. Nya, nangandoy ta na kaning upat kahaligi, mabutangan unta ni og TV, monitors. Aron di kayo problema aglantaw dahil mo gamay naman sa ninyong tanaw. Although 75 inches na pero gamay nilang tanawon. Pero klaro-klaro gyapon no. Kita-kita ra. Pero mas maklaro gyud na diha. Upat man na ka mga 45 inches siguro nanay usa ka TV nga gidonate. So tulo na lay kuwang diha. Naapagya din nyo diha mga sikanhan na TV nga functional pa 45 inches kapin donate nga rin or ay lagi baligya di lang yung punit mo balitana or ang dito sa gawas na kinahanglan sa ta dito og labing minus duha ka 45 in 75 inches nga TV monitors dito sa gawas or bigger nana say usa nga ni angkon so usa na lay kuwang dito sa gawas pagpakan nato sila tama kayo. Ang pinakanindot osbonako nga doon na gi-promise nga ni-promise nga maoy mo bayad ni angkon sa upat ka hilipans dinhi sa atong simbahan. Pakpak. Pero promise pa, wala pa gid may kadawat. Pero karon ko nung simanaha, ilan na ko nung ihinay-hinay og remit, hopefully. Muna, karong adlawa or ugma ba, magsugod na ang pag-install din sa atong heli fans. Nindot, no? Bantay-bantay mo sa inyong mga wig, kay malagpot na inig tuyok ana. Malagpot na. So mga igsuon, nganong ato ning gibuhat, aron mapahimuot nato ang tao, dili. Aron mapahimuot nato ang Ginoo pagpakita nga Lord, in worshiping you, nagkahiusa mi ang katilingban nga nagampo og nagalagad nimo og nagsimba nimo dinhi niining maong lugar among atimanon dili namo pasagdan kay mao ginay ikalipay sa Ginoo nga atong atimanon matud pa ni Kristo kamo manggihatagon pero mas dagko ang inyong gikurakot. Matud pa niya diri, manghatag mo og kanang sa to, buhis 10% sa tanan ninyong income, pero purtid ang dakuas mga inhustisya nga inyong gipangilog sa mga kabos. Na ako'y nadunggan na komentaryo nga kini kuno karong mga contractors na na-identified nga purting dagkuag na kurakot sa DPWH, mga manggihatagon kuno kaini sila. Mga manggihatagon. Ana, pero matod pa sa nagsulti, manggihatagon o gamay, pero mas dako ang linulustay. No? Munang nindot kaayo nga ang Ginoo gyud mo audit nato. Unya mailhan man na kung ang Ginoo nay atong tumong, dili ta magkinahanglan og mga pagdaig. Matod pang San Pablo, ayaw na lang migdayga, sawaya na lang mi, pero mupadayon gyud mi. Nabi tayo mangutanan ako, Pader, wa ka mahadlok anang gasigig comment nimo, sigihan man kag saway, sigihan man kag ingong hingwarta, kay sige na lang ng bakba ni Mogslat. Nako, sige lang. Sige lang. Kay mas daghan ang nalipay kaysa nagsaway. Kay magbuhat gyud tag maayo nga igsuon, di gyud kalikaya naagi mo saway nato. Pero daghan ang malipay. Kanang musaway, narating na sa mga 1-2%.
Basta tininuod lang yun ang ato ba? Tininuod lang yun. Kanang mga 1%, 2% nga sa mga tao, musaway gina. Mudaot na. Pero ang 98, 99% sa mga tao, basta tininuod lang, muayo gina. Asampulan lang ta mo, panahon sa administrasyon ni President Duterte, Rodrigo Duterte, na ato siya programa nga build, build, build. Inom dong ato? Build, build, build. Ako nakasinati ko ato, kay mo may pagka-assign ako diri sa prisuhan niya dayon, din nakaabot pa ko pagka-assign ako sa Liloan. Sa prisuhan landaan, kay 2014 to 2019, diha man ko sa prison ministry. Pagsuod ginako 2014, maluoy ko sa mga piniriso, gadasok, hangtod ilawom sa katrito, apay gahupo dito. Pertigyong dasuka. Unya, purting daghan ng ipangdakpan ato ni times 2, times 3 ang population sa jail. Purtigyong dasuka. Unsay nahitabo, after mga around 1 year, nag-construct o mga dagko kay mga buildings, new facilities, millions ang gihatag sa gobyernong approval para makabaparog og mga bag-ong buildings, tag 2 stories, 3 stories, 4-story building para madiklag o mahayahay ang gamay ang kinabuhi sa mga piniriso. Yan, i-improve pag yung ilang pagkaon. Wa na may corruption. Ang 50 pesos na budget para kada prisoners, moabot na gid nila. Motong sa una, pag-abot na ko, magkaon lang sila anang nabitang isda nga dubok na kaignaw. Nya, bati kay ang ilang munggos, kabuang kag sarap sa munggos, kay mulikay-likay, kagalabi ang sabaw kay sa munggos. Ana, pero pag-abot na ako, humba na humba na, ilang kaon. Libre ako, pinalit na nimo, libre ni Pader. Gikan ni sa among rasyon, ako, humba na lagi. Isa, nindot kay Pader. Patay dayo, giatake manguban. Humba naman. Pero sagdi lang, namatay sa sila nga busog. Di ba nindot? Ana. So, pasabot, doon naman ginisaway. Ginisaway. Pero, perti daghanas nalipay. Nya pagsud nako diri, nakuha, ngiga ning Liloan, hangtod gatos pinakabukid, mingaw na kayo simentado man. Concrete na ba? Nakuha, ngiga ninyo din is Liloan, perti man din ninyo mo concrete og daan sa bunga nis build pa der. Nangaabli ang daan, dagko na kay South, nga ris Norte, pertin dagko as daan, Luzon, Visayas, Mindanao, pertin dagko as daan, hangtod karon ato nang gipahimoslan. Hasta ang nanagsaway og nagdaot og naghimog mga bati nga komentaryo sa kanhi presidente nato Duterte, nagpahimos ni ining mga nahimo. Dili na lang nato ingnon sakto ba to siya or sayok ba ang pangutana, imo bang napahimuslan ang ilang proyekto? Napahimuslan. Mo na ikalipay sa Ginoo nang atong gibuhat mapahimuslan sa uban, bahala nagkontra kanako, amigo kanako, makapahimos ka. How about sa flood control? Kinirong nangalusno nga mga flood control, napahimuslan. Mao na iampo nato nga masulbad na unta ning dako kay korupsyon sa atong nasod. Kay mao ni bira nato padong sa ubos. Kining ato sa dinhing mga proyekto, ato sa ning paningkamutan nga makapalipay o makapalambo sa atong pagtuo kadtong Trust Cebu. Memorize ikuan ninyo ug unsay meaning anang atong Trust Cebu, nakahinomdom pa ba mo? Ug wa gyud mo kahinomdom, usamos mga way ayo. Mo nay ato dinhing guiding principles kana yung religiosity. Ako na challenge ko anang religiosity tungod kay mismo ang atong governor si Pambari 4 karong August 31, i-culminate nila sa ilang 456th anniversary sa probinsya. Nag-auhag siya sa tanan ng mga LGUs nga dasigon ang mga parokya nga under nila, iprosesyon ang tanang mga santos gikan sa Kapitolyo ngadto padung sa Plaza Independencia karon ang Domingong moabot. Magsugod alas 2 sa hapon hangtod alas 5.
solemn procession, way sayaw-sayaw, kuno, kanang basta gitawag og pasundayag sa pagtuo. Ang nag-initiate, ang atong gobernador, nga iprosesyon ang tanang mga santos mo nakita din hinaapil sa tag. Mo-prosesyon sa ta dito. Ana, dadto nato ang atong patron si Santiago Apostol de Compostela. Thanks be to God. Nya koyog sa atong LGU dinhi. Ana, nakaingon ko ba? Kani sila civic man di man ni church. Pero pagkanindot aning gibuhat nga ang atong pagtuo nga Katoliko ipasundayan. Nganong maingon kong Katoliko, wa may lain nga mag-ila og mga santos, mo venerate og mga santos ang Katoliko raman. Nya kay pasundayag sa pagtuo mga santos may dadon. Ambot basin sa niya gipadadaan sa tong uban sa no nga mga sikta. Bahala na. Basta pagtuo mo ipasundayan. Pasabot naminaw og nagtan-aw ang atong gobernador unsaon pagpalambo ang katilingban dili lang sa material apil na sad ang spiritual. Ug mao na ang tinuod para nako usa ka leader nga makapahimuot sa Ginoo. Kana bang luwason nimo ang tao dili lang sa lawas or lawasnon kung dili sa kalag. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi dili makaluwas. Lingi ingna sugod karon ingna hotdo na kog hatag akong kwarta para slat aron maluwas ning parokya.